Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Pipila sa mga katawhan miingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa, maoy naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mobitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga mohimo siya usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo sa Hesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad ug dugay, ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kundiha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nagunay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom sa paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa, ug kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayod mahilabtan ang iyang nga butang. Apan kon may labi pang kusgan nga mosulong o bubuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya o bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako batok gayod kanako, ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kundili siya makakaplag niini, magkanayon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya ug makakaplag sa balay nga limpyo ug maayo ng pagkapahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya mugula siya ug magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya, ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa sa katapusan kadtong tawhana mulabi pa kadautan kaysa sinugdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ganahan ba mo ang magpuyo ninyo ang yawa? Kung papilion mo nga ang mupuyo ninyo yawa o ang Ginoo, kinsa may inyong dawaton? Nganaw ninyo ang butlan. Sige. Unsa may inyong gipapuyo ron sa inyong kasing-kasing, kamatuoran o bakak? Kung makasa ka, pasabot na sipyat ka, nakahimo ka panalitan bana, nakahilabot kag laing babae, unsa may imong ibutang sa imong kasing-kasing, kamatuoran o bakak ngadto sa imong asawa? O ikaw asawa, nakapangabit ka og kaning laki, sipyat lang yun ba? Nadalang yun sa kaning tentasyon. Unsa may imong papuyon sa imong kasing-kasing, inigistorya nimo sa imong bana, kamatuoran o bakak? Sugod.
Pananglitan, moingon ang pari, pamalit mog slot. Unsa may naas imong kasing-kasing, ang pagtigom sa imong kwarta o ang pagpalit ini para sa simbahan? Kaklaro ang inyong mga kuwan. So kusog hadlok man kita giyawa. Kisa pagod nato di mahadlok og yawa. Ganahan man kita Ginoo, pero ang nakalahi kay ang yawa maayo kay siyang mubutang og maskara. Maskara ba? Ang iyang maskara makadani gina nato, madanihon kayo. Ang Ginoo kay kamatuoran man musulti gid siya sa tinuod. Muna usahay hadlok man tas kamatuoran, imo maganing tinaon imong buhok kay hadlok ka mo dawat sa kamatuoran. Imo manggain ang kiskisan imong kilay kung nipis na nya badlis-badlisan kay hadlok ka mo dawat sa kamatuoran. Di ba? Yeah. Lingian na imong tupad. Inaganahan kag kamatuoran. Nga pangutan ada yan, kanang imong kilay tinuod na. Kanang color sa imong buhok tinuod na. Ano ba? Hadlok hasta gani kaming mga pare. Karon god naagoy mga cardinals nga nihangyo nga, oy mga pare, pagsulob sa dintaon mo clerical, oy labing minus clerical kana inig suroy-suroy ninyo sa ngadto sa publiko kay aron sad mailhan sad mong pari mo. Arang-arang pamansang madre ninyo kay mga madre, you know, nasa ubang madre nga magbutang na lang diri og kanang kuntas-kwintas. Pero kana bang pagdawat bas kamatuoran og pagsaksi sa kamatuoran at least man lang sa atong naong ug sa atong external nga appearance, hadlok na kayo. No? Daghan na hadlok. Magkumuflads ba? Magtago. Mga bana, hadlok masakpan nga minyo. Ana. Mga asawa sad, gusto sa magpasiksi-siksi aron ingnon kuno silang dalaga. Muna halagsigi yung pasiksi niya, magpakita-kita po na ilang pusod. Ilang puson nga. Ngayon, nasa nindot-nindot tanahon usahay, pero di na dyan kayo sama atong mga dalaga pa sila. Kana bang, Jesus, magpasiksita kay aron di tabiyaan sa tong bana. Ang kamatuoran, asawa ka, mubiya man ang imong bana or mubalik. Ang importante, kahibaw kang asawa ka. Ayaw na pagdaot, ana. Nga naman day, asawa ra ka kung ang imong bana, faithful nimo. Di na day ka asawa kung ang imong bana, makasala. Kinsa na may nagpuyo diya sa imong kasing-kasing. Amo na ha, ang sala makadani. Ang kamatuoran makawagtang sa atong kadasig usahay. Hadlok ta. Muna, kinahanglan tag pagtuo. Ang pagtuo nga nag-ingon kung mag-antos ta o magpakamatay para sa Ginoo o sa pagtuman siyang kabubuton, nagpaabot nato ang dakong himaya, ang dakong kalipay. Og buntugo na nato ang sala, pinaagi sa maong pagtuo. Unya ang makapalambo nining atong pagtuo, kaning gihisgutan sa atong unang pagbasa nga pagtuo, ang makapalambo gyud anig maayo, mao ang pagampo. Nya the best prayer para natong mga Katoliko nga gamhanan, personal o intimate kay nato kanig yung Santos nga Rosaryo. Muna niauhag ko karong buwana, month of the Holy Rosary, nga magrosaryo gyud ang matag pamilya og ang matag kapilya. Kinsay nakatuman ani karon so far nga pamilya nagrosaryo gyud kada adlaw. Taas ang kamot. Wala, pwede na mo mga matay. Congratulations. Kinsay wap agyud katuman. Taas ang kamot. Oh, wa man gito ni patas ang uban. Mao na usahay na mangumpisal pader di ko kapugong ani akong pamalikas. Kami sang mga pari nasad mi mga sala nga di mapugnan. Ambot na mga padre ug naa na sila ila. Ang kitang tanan ba nya mo justify din ta di man ko kapugong pader di gyud mapugnan. Ikaw ra day mo pugong nga matud pa ni Kristo ang kusgan mao gyud mo buntog sa huyang. Nya kita ang atong kaugalingong gahom, tawhanong gahom, di man kita magsilbi sa gahom sa yawa. Superior ra kaayo ang gahom sa yawa ikumparar sa ato.
Mao na pasudla ang Ginoo pinaagi sa pagampo ug mutuo ta nga kun naa tay Ginoo wa giyawa. Mutuo ta nga kanang atong sala, kanang habitual sins, kanang addiction nato, mga addiction sa bisyo o usa-unsa pang addiction anang porn, addiction anang sugal, anang drugas, mawagtang gid na kun musod ang Ginoo nato. Nya unsaon pagpasulod? Ampo. Nga wala pagrosaryo daig maayo. Nya tuo yun, Lord, I can conquer. Mo na si Mama Mary, kani Mother Mary, purti man gid niyang ligunag pagtuos Ginoo, gani nagpakasulugoon man siya sa pulong sa Ginoo, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Mao man iyang maxim. Nagisunod-sunod sa na ni San Vicente Ferrer, kita mo anang gisuwat sa babaw, naka-memorize na mo ana. Kana mao sana pupariha ra sad na sa kang Mama Mary. Iya lang gibutang sa iya sang kontekstos kinabuhi. Whatever you do, think not of yourself but of God. Nya how to think of God as our master, as our king. Mo na mutuman gid ta kay subject ta sa atong Ginoo. Wa gyud kasud ang yawa ni Mama Mary. Bintahaan patong tentasyon ni Mama Mary. Kana lang mo preserve kas imong virginity and purity, nya naa kay bana, physical nga virginity o purity, makamintin ka na nga naa kay bana, nya nagkuyog mo. Ako ambot ka, makamintin mo ka ako, kuyugan kog madre nya higda diha, sus murag ambot tingali mga first few days. Ambot to katungga salmo na to dire, minyo man sa to, ambot lang. Pero ngano naka-maintain man na overcome tungod sa lig-on kaing pagtuo ni Mama Mary o ni Saint Joseph. Mao na nga kun magrosaryo ta, masuod tang Mama Mary kay iya man ang rosaryo, iya man ang kinabuhi together with Jesus ang atong gihisgutan diha sa balaan nga rosaryo. Masuod ta ni Mama Mary, mas kusgan man ni siya kaysa yawa. Unya kung naas Mama Mary nato, naasad si Jesus, naasad ang Holy Trinity. Kay suod man ni siya sa Holy Trinity, anak man ni siya sa Amahan, asawa man ni siya sa Espiritu Santo, inahan man ni siya sa ni Jesus, ang ikaduhang persona. Purting suora gid niya. Unya magrosaryo ka, perti na tong suorang Mama Mary, kabuntog dayang yawa na niya, dili. Mao na mahimutang kusgan, pero maro day kuno kay ning yawa matud pa ni Hesus. Inig kakahawa kuno niya nato, magsuri-suroy na dito, magsuri-suroy ba nya human mukalit na siya bisita. Inig bisita niya sa oy wa may gapuyo, wa dihas Mama Mary, wa dihas Jesus, wa dihang Holy Spirit. Mudali-dali dahil kuno nang itong pangimbitar, tingali tiksan lang siguro niya, di na siya mula ka, kay high-tech naman sa rungyawa, magpundor na siya dito, niya mangimbitar na siya, maingon na siya, arita dari, magparty tayo, sa asaman, dari aring gawali. Siya nga naman, oy, gapuyo, oy, limpyo kayo, arita dari, maghugaw-hugaw ta, mangimbitar kuno naglaing 7. Kanang 7 is endless man na siya nga number. That is perfect number. So mangimbitar sa daghan pa kay mga yawa ug mupuyo na sila didto sulod anang tao nga kunuhay mura nabag-o ni simba na. Usahay ra ba mao ra ba na itong style? Kana bang muduol ta Ginoo kung naatay panginahanglan. Suod kay nitong Ginoo panahon sa board exam, panahon nga mukuhag visa, panahon nga naanay cancer, suod kay natong Ginoo, no? Kawantay man ana. Di ang Ginoo musuod gina kay maluluyon man. Pero inig kadawat na nato sa atong grasyang gipangayo ni Pasarnas board, tuan na sa Amerika or asan dapita ang imong visa, uy malimot mas Ginoo. Mao na gihuwat sa yawa. Mao na gihuwat. Inig abot na ng panahon na nga ni abot ng imong gipangayo sa Ginoo, di ta ka-maintain, dili ta consistent. So kining atong pagampo sa rosaryo aning buwan sa
Oktubre, kuwara ni siya starting point. Pero kanindot yun sa tibuok yung tuig 24/7 in our lives. We pray the rosary. Kaya nga naman, nituo ta nga huyang ta, wa tay mahimo ay partok siyawa. Kamong mga ginikanan, kausara mo, sulingahan sa naong sa inyong anak inigsugo, wa na, nagyaw-yaw na mo. Unyaon sa na, nisuod ng yawa. Kamong mga asawa, kausara mo tiksan o kanang fake news, imong bana, di ay kabit, silingan na mo. Ana, iguli si imong bana, imo na ng kupugan. Hibong lang na imong bana. Sama ka na, ikaw, bakako, kay kasukal pas una, uyab pata, bakako na kam, animala ka. Ano, din mo, di na tinuod, di tinuod, kaklaro, anak. Mga inana ba, giyawaan na ka. Kanindot, anak, bisag pakiton pa kas imong bana nga nag-agbay siyang kabit, igo ra kami ngon, Mama Mary, tabangi taon ko, nga makapadayon ko paghigugma, aning giyawaan kong bana. Anak. Hibong lang na imong bana, magtanaw ra ka niya, mag-smile, niya gaagas imong luha. Nya wa jud ka masuko. Mingon ang bana, saan akong asawa na yabag ng tingali ni? Ngano man ni magyaw-yaw? Nya inig uli niya, magsigira kag atiman niya, di ka mangutanag, diin siya gikan. Nya nakabasa ka diha sa iyang cellphone ay mga nindot kay mga text-text, sweet kayo, di ra jud ka mo question. Kaya nga naman, na-overcome nimo ang yawanon nga pagbati. Katubang kasuko, jealousy, sa to pa, ang yawa, aras imong bana og sa iyang kabit, wa mo suod nimo kay ang imo diring kasing-kasing ligon batok sa yawa. Ikakita na ako ninyo nga di gyud mo muhog kulikta, mayon ako, salamat Ginoo kay nanimba ni sila. Pag-abot diri, wa gisod ang sibot, okay ra gyud kayo. Blessed are you who are poor, the kingdom of heaven is yours. O di ba? Dayon. Tan-aw na ko sa atong halin sa slat, gamay kayo. Ngandoy ko nga mahalinan tag 10 minos, tag 150 kada adlaw. Uy, gahapon 62 raman atong halin. Igakita na ko na, mayon ko, salamat Ginoo sa namalit. Nya hikap-hikapa sa tong kasing-kasing sa wa pa mo palit. Anak ragon. Og maabutan ta ani og napo katuig, igo-igo wa na ko dinhi. Kamo na lay padayon. Pero inyo sa ning paliton dayon karon, napo ka adlaw gikan karon, horot na sad ni. Di ba? Ra. Di ra jud ko masuko, di ra sad ko mahiubos, di sad ko ma-discourage. Muna ingos Kristo, nadawat nimo ang imong gipangayo katong ebanghelyo gahapon ba, tungod kay wa ka mohunong sa pagsigig pangayo. Mo adi ra jud ko mohunong o baligya og slat kay mituo ko nga mao ni akong misyon kada adlaw magbaligyag slat. Nya kamong mupalit, congratulations, nabuntog na ninyo ang yawa diha sa inyong kasing-kasing. Kamong wa mupalit, nga hadlok pa jud kay mupalit, kay anugunan mo sa kwarta nga 1,000 sa DOPS, 500 sa MMTL, ya anugunan kay mo ng 1,500 nga mawa ninyo. Bantay-bantay, basig na ay naghunghong sa inyong kasing-kasing nga ayaw usik-usiki diha sa simbahan. Ayaw usik-usiki. Ipariban animo sa imong buhok, ipalit paraban animo bag-ong kanaganing gadget. Imo paraban nang ipakural anang imong balay para dili kaagi kayong imong silingan. Basig mao na gikuan ron, gihunghong. Para raban na dili ka masakit, para raban na pa eskwela's imong anak nga sige lag adtos kompyuteran kay wa gyud gusto nga mo eskwela. Basig inana ba? Anong tutok mo muna ako? Mao na siya. Mao na ikuyaw kayo. Paminawa, kinsay gahonghong diha nimo karon, ang Ginoo o ang yawa nga gihisgutan ni Kristo nga gitawag og Beelzebul. Nya kon yawa gani ang gahonghong nimo, ilhan man na matud pa ni Kristo, makapatibulaag kana bang dili ka mangilabot sa imong silingan o sa imong isig katao. Yawa na bisag unsang buhata, basta di na ka mangilabot sa ilang kinabuhi. Unsa man ang sa Ginoo, mutigom pasabot muhiusa sa atong kinabuhi ngadto sa tanang katawhan, labi na gyud sa mga nanginahanglan. Pagampo sa katawhan.
Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong langitnong Amahan, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria sa Santos nga Rosaryo, ug moingon kita nga masaligon, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa katawhan sa Dios nga pinaagi sa mga pag-ampo ni Maria nga midala sa Ginoo dinhi sa kalibutan, ilang mabatyagan ang iyang presensya diha sa nagkalain-laing hutong sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nasud nga nakamatngon sa bilis sa kahiusahan nga pinaagi sa panabang ni Maria, muuswag sila ngadto sa kalinaw aron ang tanang kanasuran mahimong usa na lamang kamalinawong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang ni adtong nagbangutan nga ilan nang makaplagan diha ni Maria ang iyang inahanong pag-amuma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa atong kaugalingon nga susama kang Maria, musunod kita ug masinugtanon kang Kristo diha sa atong pagpanaw niining kinabuhia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang kang halangdong Teofilo kamumot nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang kanila nga mihali na nga makasulod sila didto sa gingharian sa langit, aron uban kang Maria ang mahimayaong rayna ug sa tanang mga santos, magdayeg sila sa Dios hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Amahan, mapaubsano namong gipadangat kanimo ang among mga panginahanglan. Dawata kini diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria sa Santos nga Rosaryo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.